lang hilin eh. Hi, good afternoon. Mayong hapon, sabi ni Sadya pa. Mayong hapon ninyong tanan. Mga kaigsuunan din sa kalibutan, sa gawas mo sa Pilipinas. Mayong August 1 ninyong tanan. Kamusta mong tanan? Salamat biya po sa labang makagahom. Wala, nagtatod. Nga, naglilakot ng matarong adlaw. Nakapanikay-sikay pa kong sadyo. Bitaw, sadyo ko ganyang buntag dari. Wala man ko nakabidyo kayo. Sadyo lagi buntag. Bisihan. Kaya mga nagpreparar man kong baon sa mga bata. Sa manangutana di ay ang kabagan na mo ginagsig pangutana. Hakon ko nagtrabaho nga nung kuno ako nagpundo sa bahay. Nara ko sa tagbilaran, nara ko sa igagaw. Na paningan nga ano kuno manarbaho pa man kuno ko nga ana. Tiguwang na kuno ko, tiguwang nagkabang ba. Samtang may kinabuhi pa, samtang mukaan pa tagluto, nikakay jud ta, di ta mag luza-luza. Salamat pas limang magaham hatagan pa tag-abtik panglawas makapanikay-sikay pa. Gaanam niyang trabaho dani sanggi trabahoan. Ja, kuan pod ni ulian. Sinima na ko muli Galicia sa giatang tana. Muli ko Galicia mga Bernis or Sabado. Sa paningan nga kuan sa pangitaw sa among lugar wa ko'y kalibutan naisig pangutana ato nga pangutana sa tagtenged aso ko pangutana nawa naman ko kuan pamilo nang man ako pangipos sa mga gamban na nagisakas taas nanang pagpinig ng mga puti apat ug isa ka mga kulor karon samtang naglat ko sa mga bata kay abot sa mga bata ano ng mga bata pwede na po ko mulayas sa katunang sige pangutana nga hako ko ng trabaho unsa ko ng trabaho hako dapit alam mo tubagan na dana ko danis San Isidro bayra palit sa igagaw sa mga nakahinumdum sa vlog ni Tiri ang kaning badja mo ni kapiyang Tiri sa una among first cousin nga dubli na ni San Isidro pero kung hizawa din hitos Manila ni siya ng trabaho jarang nga anak na niyo gisang bana kaninjang bana hapay gagaw gyapon magtagsa kay anak man sa igsuong nanay nagatuhang baji ang anak po to sa igsuong tatay mo lang by side by side di na magkaparente wala na pod ni putod na magtinae bitaw relax sa pug ko kay kuan manaman naghang serbisyo. Kamusta mong tanan? Labi na ni Ma'am Tiri Ulrich, August na ma'am, agi mo order. Ladunon ba to nimo kay ang pangandaman hadaan kay naraw ko daari. Ma'am Yuning Ayop. Kamusta? Kamusta mong tanan? Labi na ni Pili sa Taghap. Nila ni Idina Urada Kanyiti. Kamusta? Og ni Sara Laila Amid. Kamusta mong tanan? Salamat sa kanunay pagsilip sa ang video sa murag daog sigbin. Salamat ko ninyong tanan nga gyapon so padaplin naghang video labi na ni Luluman din. Kamusta ma'am? Ug ni Noel Dominguez diya sa Cebu nga way pagpuas ug lili nga sige
Say maunod sa kagtanaw. Salamat kaadto sa paglili permi sa akong vlog. O ni Marcelo Castañares Diaz Dampas madong palis diha silingan na tahapit. Pero bisig nagkabangga na siguro tawat na nagkaila. Sige lang makagtanaw po ako kay katudingan to kog hospital lingon magkanganing labay Miss Inzo. Dot na nakadampas dapit. Madung hapon diha wabay uwan dari gabunak-bunak ang uwan. Dala ko steris. Kay alas 4 naman mga bututong ang mga alaga, ang mga apo. Abot ko mga alas 4. Nagdahunog ng uwan. Binibuntag sa kaduguan, nagbaha. Salamat kayo, Merstan family, sa kanon na pag silip, kwadyo kay puwas og lili sa ahang payag. Og ni Inday Royo, ningan sila nga kaabalan ko nos precious na ha. Salamat kaabalan sa bata, loy man. Pero sa katungingan nga, nga ko nang gibajaan sila, dapat kanyuri kung sila naanta ko dito. Saan man, kinahanglan man po tagmamiso, mo nang dito pwede. Kung mga tubang naman dito, huwag mahimo. Kaya para karon ilantan giubo naman ganito. Kaya ko'y gamay mamiso, nakapatsikap si Upaw. Nakapatsikap ni Dya, agbata. Kaya ida ko ni Ubo. Maning kakay, kaya lisip ko mga tubang naman ditong tulo. Si Armando, si Bilita, mo nang ako sa lamay maning kakay. Kaya higayon na po niya na nagkinahanglan o tao dining bahay mo nang lisod po balibaran putod na balestinay ang pagkaka ni Janamo. Okay naman kay diura man makatalik sa kung buguli makalili po kung precious pohon para karon nga ni kog Lunes pero makauli kog Sabado kira paghaing gagaw. Salamat na naman yung tanan sa karon na yung pagsubaybay sa katungingan nga di ko dapat kay nasa Upaw magansama ko po binadto mga tubang mi guay mamiso. Okay lang po Upaw kay na po Armando isadag pang mamiso karong panahon na di na kinahanglan jud kay income nga musaka pala na mga apo magkinahanglan mo nang di tayo magwaloza-loza. Salamat sa labang makagahang mga atagan patag abdik panglawas sa ating panikay-sikay para daning sa pa ko makanganhi karias Ginoo gyapon. Salamat Lord nga atagan pa ko yung kabaskog kay loy po ning mga apo dani way magasikaso og baon. Walang dito ko kabaliba danis tagbahay kay isip ng putod sa tinainan ni si Dya.
pod. Ang kagauman sa upaw. Bahala ko dito kasi pinagkagauan. Darab dito itong hangkuan. Darab dito itong hatop. Wato na makuan kay kung dito ako raw lagi masugo. Sa upaw karon kasugpunukuan gabahala. Ano ko dari ko si kadto ginsa gabaha dari karon to ko sa gabaha na kuno tachi upaw amping mo diha daning bazay mo po yan wa kay sipa nga kuan wa kay sipa nga lain tao sing pagtrabaho ikaw ra pigi pasangdan murang bahala tanan. Siyempre, isip na may putod tinay mo ng hagi problema mo ng sayang po balibaran. Katungingan nga. Kuan, nanatakam ko sa lisya kan muna ito na sila sa upaw. Okay naman po, kaya kada simana ko pwede muli. Magasalag din makatubang mi dito nga ang panahon karong gabing paita. Muna, okay na po ko daan eh. Okay na po itong tagbay daan eh nga. Kasi daan po si Zao. Kay bawa man silang nakoy mga order, nakoy mga sadiha order o kanang suman, kay bawa man ginay kan kabuhian. Paingon mo ingon lang ko nito daan. Mo tata ko nga mao ni mao na mo order, kahimog gyapon ko order. Arang kabutan masigabtanon sa daan ni lipuyan. Mo nang sa oras ako mula ka sa oras ako sud kasi problema. Sa mga sikaso naman na mga bawon sa mga bata o kanang mga uniform sa mga bata o sanina mao man importante. Kita na mo kay bawo na mo ko to sa pangutana nala na ibang mga marites niya nga kita sa pangutana wa kay bawo katulad ka subaybay nga sang trabaho man kay bawo sa pangutana nag-asa ko do katong uban ni kalit mo pangutana mo na marites bitaw. O na ay wakay bawo kasi hinang daha ko bukalit ang pangutana kita lang tayo doon sunod lakang kay naning uwan na napoy po sa ubos tapos ubos magputupot kay magdigamo na po ko kay alas 5 na bless ng tanan amping daghang salamat.